Hello guys, happy Father's Day. So natay lakbon karon para pahinungod sa Father's Day special nato. So tagaan na ninyo kung asa mi dapit karon, tagaan mo na mo og clue, nindot ka na dirang payaga no, kapihan. Unya naa sila diri dapit ang atong tuyo nga mga father. So while nagwait ta sa atong mga kauban diri, tambay lang ta diri sa payag. Mintras maghuwat ta sa atong mga kauban, magbiyo usa ta sa nindot kayong tan-awon nga fish pond diri sa estasyon. Tagaan na ninyo kung asa ning istasyon na. Kung mag-gets ninyo asa ning istasyon na, naiklo kani nga sakyanan, kana nga sakyanan, o naa pagyud katong usa nga sakyanan katong karaan. O nakagets na mo? Asa ta karon? Kung mahibaw mo asa ta karon, tagaan og 100 pesos. Yes, na ako diri sa usa ka police station sa among lungsod og naabot na pod ang atoang mga amigo ug amiga nga naay charity para sa mga piniriso karong Father's Day. So atong gipahigayunan ang atong mga igsuon nga mga amahan nga naliko og mga landas. So mao ni sila, naabot na atong mga kauban no. Kugihan kayong namas-an sa ilahang mga kagamitan or sa ilang mga ipanghatag ngadto sa mga piniriso. Yes guys, nata karon sa prisuhan. So sa dili pa nato sugdan, mag photo op sa ta para sa atong memories sa atong project nga charity. Taod-taod na ni silang nag-charity. So karon nakahigayon na gyud mig kuyog nila. So mao ni atong ipanghatag ang kaning Angel's Burger hotdog, ang kaning mga sabon panglaba, sabon pangligo og shampoo, kaning juice og uban pa diha sa ato ang ipanghatag sa atong mga kaigsunan. Ginagmay lang ni pero kinasing-kasing ang among tuyo ani nga karong adlaw makapalipay lang gyud sa mga padre di pamilya nga nangapriso tungod sa ilang mga salaod. Pero dili kana rason nga kalimtan nato sila karon sa Father's Day nila. So ato na silang adtuon sa ilang selda para ipanghatag ang mga gagmay nga gasa. So ato ada yung andamon ng atong mga ipanghatag sa mga piniriso. So gi-check na sa atong mga pulis kung unsay atong ipanghatag. Na surprise gyud ang mga piniriso sa paamong pag-abot kay wala sila magtuo nga bisag dili pa gani nato sila kaliwat og dili kaila. Lipay kayo sila kay naitaw nga nagunahuna nila sa Father's Day. Nindot kay sila gipanghimo no nga mga artificial flowers pang decor sa balay nga pwede ninyong paliton para pod naay makwarta ang atong mga piniriso diri. So ang mga piniriso na nang li na kay nagtan-aw sila, lipay excited kay sila sa ilang gamay nga palipay. So grabe ang experience no nga makita nimo ang mga piniriso. Bisag dili gani nimo ka pamilya o dili nimo kaliwat, at least makahatag kanila og kuan ba, pag-asa ba nga naapay chance ang life kung sa panahon magkagawas na sila sa prisuhan, magbinuutan na. Yes, kung nakasala man sila, dili kay ingon nga nakasala, wala na sila chance nga magbag-o. So tagaan na to sila og inspirasyon, tagaan na to sila pag-asa nga naay tawo nga nagpakabana kanila. Kay ang Ginoo nakapasaylo man gani, ang tawo pod makapasaylo. Kung kinsa man toy naay kaliwat nga naa sa prisuhan, hinaut dili ninyo sila kalimtan. Pagaduawa bisag ka usa sa usa ka buwan, ipadayag kanila nga naigugma mo nila. Isulti sa ilang atubangan nga naapay tsansa ang kinabuhi. Himuang inspirasyon ang pamilya og dili kalimtan nga isentro ang Ginoo sa tanan natong buhaton, lakip na ang pamilya og sa atong mga buluhaton. Haron mapalayo ta sa mga tentasyon, mga krimen ug mga daotang buhat. Kay kabalo ko nga ang tawo masayop, kabalo ko ang tawo mag-usab, kabalo ko ang tawo maayo. Basta naa lang jud ang Ginoo. Tambag nako sa mga tawo nga wala pa matarong sa ilang dalan. Hinaot mag-usab na kamo, kay dili lalim ang mapriso. Pila ka buwan, pila ka tuig ang pag-antos. Ang masakripisyo kay ang pamilya. Lisod kaayo nga wala ang padre di pamilya. Hinaot makahatag ni og pagtulunan sa mga viewers nga kitang mga dautan nga tawo wala gyoy pulos diri sa katilingban. Kay usara ang imong paingnan, ang prisuhan. Kay walay tawo nga nagbasol sa sinugdanan, kundili naa sa awahi
ang pagbasol. Kabalo ko nga ang mga tao nga naa sa prisuhan nagbasol na sa kawahian. So nganong tuyuan man gyud nga kabalo man ta mapriso ta kung bati atong binuhatan. Busa likayin na ang mga tao nga dautan. Sakit kayo sa dughan magtan-aw sa atong mga kaigsuonan diri sa prisuhan. So imagine na kung ikaw ang napriso diri. Gamay kayo ang lugar. Perting alimuuta. Perting bahua. So ayaw pagbuhat og dili mao. Ayaw pagbuhat og krimen. Likayi ang mga tentasyon nga makadaot nimo nga lagmit pa ikaw mapriso. Duha ka klase nga emosyon ang among gibati aning panahona. Nalipay mi nga nakaserbisyo sa atong mga pineriso. Og naguol pod mi nga makita ang sitwasyon sa usa ka pineriso nga dili day lalim kung kita naa sa prisuhan. Busa, amigo, likaye nga ikaw makasala. Hinaot makahatag ni pagtulunan ninyo. Nagpasalamat ko sa atong mga igsuon nga nitabang. Salamat kayo ninyo. Kay sa Father's Day, malipayon ang atong mga igsuon og mga amahan nga pineriso. Happy Father's Day sa tanang amahan. Proud mi ninyo. Salamat sa inyong kaayo.